mo, Tuhan, sa mahal mo, Espiritu, manunin niya kami, paglakaw sa iyong dalan, buot mo palaktan. Ang basahon makita sa Isaias 18 at 19. Silutan sa Diyos ang Ehipto. Linsay kini bahin sa Ehipto. Tanawa ninyo ang Ginoo nga nagsakay sa tulin nga panganod ug moadto sa Ehipto. Mangurog sa iyang atubangan ang mga Diyos sa Ehipto ug panguyapan ang mga Ehiptohanon. Ang Ginoo miingon, paunayon kog away ang mga Ehiptohanon ug mag-unay ang mga magsuon, ang mga silingan, ang mga syudad ug ang mga gingharian. Magkabuang unya ang mga Ehiptohanon, kay libugon kuman ang ilang mga plano, magpakisayod unya sila sa mga Diyos ug sa mga salamangkiro, sa mga espiritista ug sa mga managna. Unya itugyan ko sila ngadto sa bangis nga agalon, harianon sila sa walay kaluoyng hari. Ako ang Ginoo nga labing gamhanan nag-ingon. Unya mohubas ang tubig sa Nilo ug mangliki ang agianan sa suba ug mabaho ang mga kanal niini ug mag-innanay paghubas ang mga sapa kansang mga tinugdan gikan sa Nilo. Mangalaya ang mga bugang ug kapungkupong. Mahawan unya ang daplin sa Nilo, kay mangalaya man ang tanang tanom nga anaa niini. Ipadpad kini sa hangin ug dili na makita pag-usab. Magbungutan ug magsubo unya ang mga mangingisda ug ang tanang tigpamasol sa Nilo. Magsubo usab ang mga mamumukot. Maminghoy ang mga tinghinlo sa mga balhibo sa karnero. Ingon man ang mga tighabol ug pitputing bisti. Kawad-ag paglaom ang mga pangulo sa mga Ehiptohanon. Ug magsubo ang mga trabahador. Buang-buang gayud ang mga pangulo sa suwan. Ang hari sa Ehipto gitambagan ug binuang sa iyang mga magtatambag, usaon mo man pag-ingon sa hari sa Ehipto. Kaliwat ako sa mga maalamon ug sa mga karaang hari. Hain naman ang inyong mga maalamon. Usaysaya sila kaninyo sa buhaton sa Ginoo nga labing gamhanan ngadto sa Ehipto. Nangabuang na ang mga pangulo sa suwan ug nalimpungan ang mga prinsipi sa Memphis. Ang mga pangulo sa kabananayan sa Ehipto mauray nagpasalaag sa maong nasod. Ang Ehipto gihatagan sa Ginoo ug espiritu sa kalibog ug nagsusapinday ang maong nasod tungod kanila. Sama sa usa ka hubog nga diha matumba sa iyang sinuka. Walay bisan kinsa sa Ehipto nga makatabang, dato siya o kabus, inila o dili inila. Musimba sa Ginoo ang Ehipto. Niadtong adlaw mahisama kahuyang sa mga babaye ang mga Ehiptohanon ug mangurog sila sa kalisang inikakita nila sa kamot sa Ginoo nga bakyawon aron pagkastigo kanila. Kalisangan sa mga Ehiptohanon ang nasod sa Huda ug mga hadlok ang tanan nga makabati sa ngalan sa Huda tungod sa buhaton sa Ginoo nga labing gamhanan batok kanila. Niadtong adlaw may 5 ka syudad sa Ehipto nga maggamit sa pinulungan nga Hebreo ug nanumpa nga mulaban sila sa Ginoo nga labing gamhanan. Usa kanila tawgog syudad sa adlaw ni adtong adlaw adunay halaran alang sa Ginoo diha sa yuta sa Ehipto ug sa utlanan niini may batong haligi usab alang sa Ginoo. Ilhanan kini og saksi sa presensya sa Ginoo nga labing gamhanan diha sa Ehipto. Kung magpakitabang sila sa Ginoo tungod kay gidaog-daog sila,
Padadaan niya sila manluluwas, ug labanan og luwason niya sila. Ipailaon niya sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto sa Ehiptohanon, ug misimbaho nila siya ug halaran. Maghimo unya silang mga panaad ngadto sa Ginoo, ug tumano nila kini, unya bisag kastiguhon sa Ginoo ang Ehipto, ayuhon usab niya sila. Mumalik sila sa Ginoo ug pamation niya ang ilang mga hangyo. Niadtong adlaw, adunay dalan gikan sa Ehipto ngadto sa Assyria. Ang taga-Assyria mangadto sa Ehipto ug ang taga-Ehipto mangadto sa Assyria. Ang mga Ehiptohanon muduyog sa taga-Assyria sa pagsimba. Niadtong adlaw ang Israel mahimong panalangin sa tibuok kalibutan. Mahimo na unya silang tulo, ang Ehipto, ang Assyria ug ang Israel. Panalanginan unya sila sa Ginoo nga labing gamhanan nga mag-ingon, bulahan ang Ehipto nga akong katawhan, ang Assyria nga akong binuhat ug ang Israel nga akong piniling katawhan. Ang ilhanan sa propeta nga naghubo, Isaias 20. Niadtong panahona si Sargon nga hari sa Assyria nagsugo sa iyang komandante pagsulong sa syudad sa Asdod ug nailog niya kini. 3 ka tuig sa wala pa kini mahitabo, giingnan sa Ginoo si Isaias nga anak ni Amos, hubua ka ng bisting sako nga imong gitapis, ug hubua usab ang imong sapatos. Gituman kini ni Isaias ug naglakaw-lakaw siya nga hubo ug nagtiniil. Unya miingon ang Ginoo, ingon nga naglakaw-lakaw ang akong sulugoon nga si Isaias nga hubo ug nagtiniil sulod sa 3 ka tuig, agi ilhanan o pasidaan batok sa Ehipto o sa Ethiopia. Bihagon usab sa hari sa Assyria ang mga Ehiptohanon ug ang mga Ehiptohanon bata siyag tigulang, ug magsuloy-suloy sila na hubo o magtiniil. Ug maulawan pag-ayo ang Ehipto kay makita man ang ilang lawas tungod sa Ethiopia nga ilang gisaligan ug sa Ehipto nga ilang gipasigarbo. Kawad-an silang paglaom ug mga lisang sila, ug muingon unya ang mga mulupyo ining bayunan. Tan-awa mao kini ang hitabo sa atong gisaligan ug gidangpan aron mahilikay kita sa hari sa Assyria. Ug unsaon naman nato karon pag-ikyas. Isaias 20. Basahin mo ang nagalang siya sa mga tao ng gahibulo. Ang nalain mo, galagod mo bang ba? Orang, binuutan ko pinaharap, binuutan ko buhato. Dili ngayon. Huwag silutan sa Ginoo, pinigod pang kaitnas. Pagkala sa kabawili ang pagkagahit sa ulo. Nangangailan mo rin sa inyo gusto sa Diyos, tumahan mo, pero tagaan, lumayo, kaulaan, kanan, lumayo na nagagahigid ulo Basta, ninuunay mo sila, kaya agad ka, ikis. Ginatawag Kita ni Jesus sa pagtuman sa iyang sugo, aron kita matagimulos sa iyang dugo. Kung muani si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Ang purong-purong man sa ulo, kung magabalik na si Kristo, mga matarong managsinggit,
pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Ingon sa kilat ang pagsidlak, sa pag-anhi sa Diyos nung anak, sa dalaigon na Diyos nato, man o malumon. Kung muanhi si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Malipayon ang iyang nawong, kung sana andam magasudong, kita sa iyang atubangan, di kaulawan. Kung muanhi si Kristo, andam ba kita sa pagdawat sa Ginoo, pag-abot niya. Labing gamhanan o magkagagawang ng mga Diyos, nag-iya ikaw sa among kinabuhi, anya kami nagapiko sa among mga tuhod, aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo kanamo sa paghatag gayon. Nga sa tibok gabi, naidagat kami niining dapat sa imong kabutan. Samtang kami amahan magagsugod sa mga inadlaw nga panginabuhi una sa tanan, manghinaot kami ang balang espiritu makiguban kanamo karon, aron kini mo naghatag og bigang kalibutan sa mga kinahini kami tanan sugod ang panulay. Iway mo kami kanunay sa matang sa meditasyon, refreshing. Ligo na kami bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa mga kinabuhi, makabarog kami Ginoo. Tabagi kami tanan Ginoo, giyay kami sa espiritu ug sa kamatuoran, kay wala kami mahimo sa makabudlong amahan kung wala ikaw. Usa among ipangayo ug matugyan kanimo kami tanan. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga may buto ug personal lamang nga magbuyo. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, And grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Thank you for watching, guys. God bless us.